magkuyog mi sa mga anak. Mao ni ako mga anak. Si Grace, mga tumi sa museum. Nya, ta. Manglabang ni. Wala pa layo anak. Manlakaw mi guys at tumi sa mo na ko. Manglabang ay ako ang habilin ani sa labang. Tika lang sa dali. Wala ba? Ay, kinabuhi. Kaya ka kasakyanan guys. Mata ko na. Magkuyog mi at tumisa museum. Pwede sa kumana. Ay, ito. Kung ganahan siya, mag-unsa ka dalwada. Muna si Grace. What are you gonna do there? Mag-unsa ka dalwada, ma. Maninyo para, ha? Nakay na mag-taxi, guys. Mag-unsa ka dalwada. Wala. Magkita mi Bridget lagi, mag-Starbucks. Una dito ba nisa kay mag-Starbucks mi? Malibre ko, ma. Dili, librehon na ko gani ni Bridget niya. Libre Palibre ko sad Star ka. Ice Coffee, ha. Librihan mo din mo. Ari na mi sa taxi, guys. Nya. Ito, alwada mo. Grace, bayad ka 15. Kay? Na taxi. Ganong 15 man ang bayad. Pila pasa mo naog. Alwada. Awal-awal sa mo naog day, lugi ko ninyo da. Akala ko librihan ni mo si Tipan. Dili oy. Kamura, ani kamot mo asa mo inom kay magkamot sa ako. Librihan tanya guys ko. Librehon man gani ko Bridget. Ah, grabe, magyaw-yaw lagi siya. Di man kalibre. Panlakaw mo inyo kay may stress ko niyo ako magarahay kog ako para mawala stress. Life is too short. Bahala mo dira. Kung asa mo paingon. Basta mo uli na mo sa balay tarong. Sa di pagsun mo na nakatagilid mi. Buli na mo nakapungkol na. O Grace, tagaante kag ikaw na puno ni Jeez oh. 5 gay kog 5 bi kay kamura sa tagay kog 5 Grace bi Wala. kay kog Tipan Starbucks. tagay siya. Ay na sa ninyo Grace. Uy, di mo hoti sa taxi. Akala ko gipasakay ra minimo diri. Ikaw Padali pa minimo. Tunga ra gani ta. May gay gipasakay ta mo para halabis maglakaw mo magantos mo sa kainit. Kwinintahay na gini day. Mapriso na gitaan ni. Mapriso ka. Mao na ako anak. Asa liwat. Grisa. Imbis kay pang Starbucks mataton ako Gris. Uy. Sakay ra ko kuan kay kuan ko Gris kay kanang kuan wa. Magare-rahe pero way stress uy kay Sabado be karon yo way ko work so mao na guys karon guys kay wa mo koy work ni ugbas buntag trabaho na pug ko so magayayay sa ako para release stress niya. Kibaw biya mo life is too short biya. So ayaw kuan na ang kwarta. Ang uno na ayaw guno na ang kwarta. Nang sa tuno uyog naman tong kamera. Dili uno na ang kwarta, ang uno na happy. Musakay para maka-TikTok pa tayo Importante ang kwarta. Sige ko. Importante nga malipay ka. Palibre unta kong mama ganyan coffee. Malibrihan ni mo siya di. Wala ko'y kwarta ilibre ako ra kauling libre bahala mo dira. Like that. Magpalibre pa man bisa wa tay kwarta inon sa. And then go Saylo Tim ako. Hortons, Grand Everett. Basta magsigir ko. Yeah, we're going there. Wala Just si drop Grace her iya ding first. libre mo si Vanessa ako dili. Lain kini. Kung maglibre, uy, kay wa tay pira. Ani ni sila day maglaag-laag sila magkakanya. Musakay mig bus, uy, mo diretso na mig Sakay mo bus, dira Di ka na na- mi musakay diha, mo diretso na mi. Asa dapita? Public bus. Okay. Unsa man librehon ni mo siya? Dili uy di na ko nilibre gani mo taxi gani. Asa mo hostisya na eh. Siya ra imong librihan, ma di ra ko magpalibre. Asa to hostisya ni di mo maluoy sa iminahan. Ma, si ate ra magpalibre nimo. Ako ra mo palit sa akong kaugalingon. Wala lagi kwarta Vanessa kita be ka 20 na lang ang kwarta Vanessa oy. Mo libre na ko si Virgit be librehon be ako Virgit. Ako amiga. Oh, wa maka siya mo nang libre hapon si Tivan sa imuha. Kaya nagpalibre naman sad ka. Ayaw mo pa libre na ko di mo mauwaw. Can you stop there? Like not in the just go straight. Ay naog ko diri sa ibaba sa ko di Yeah, patusog lakaw gris oy. Yeah,
Ari na ko diri kinas Yeah, budget dito bye. nagpaabot na ako sa Alwada. And then go left, yeah? Sige. Musunod ra ko grisa sa museum ha. Ari na ko diri sa Bye. Bye. Amping mo. Di ito sila kay manglaag sila ako. Kumlain po ako. Kana sila. Kay hasol kay na day kung ikuyog tini mo day mahurot yung kwarta kay magsige pangayo. Magkaya kanya mi oy. Sus Diyos ko Lord. Mag-happy ko kay 47 years old na baya ko. Hindi ko mag-happy. Ako ang malugi. Natiguang naman gani ko tanawon ani sa sige consumption sa problema sa Pilipinas. Nya di pa ko mag-happy na bala ay biyaan mo sila. Ay life is the short. Wala sila diha. Di dai sa tinuod adto man tos. Adto man Greece ganisa sa adto man Greece ganisa sa museum. Ya naa pa magbukoy amiga diri sa Alwada kung ibang lahi magkita mi. Ari mi magkita. So iya pong librehon siguro. Human ako ani dili ani guys. Nanak ko sa sunod sa Alwada. Human ako ani. Adto ko mo apas ko nila banisa sa museum. Sa kay ko base. Karon nanak ko sa Alwada Mall. So akong amiga na adri sa Starbucks. So muna karon kay Sabado man gud niya. Mag-happy sa taon ni kapon ni. Nanak ko sa Starbucks karon guys. Hi Virgin mo ni ko amiga sa Virgin. Nya kuan mo ni akong giari diri ako amiga. Do you want to go in Wayu by bus? There is a service to going in Wayu. What time now? So Wait, I mean, nag-istorya pa siya sing school. So yun dyan, ma'am. wala yung Starbucks guys nya. Salamat kay guys sa inyong pagsubaybay na. At pinamina. This is really what you're gonna number. This is really Anong gwapo mo sa camera? Okay. Dinhin na takutob guys. Salamat guys sa inyong pagsubaybay na ako. Salamat. Bye. See you. Bye. See you. Nanak ko sa Starbucks karon. Starbucks magpihon mo ko na niya. Bye. See you. Bye.